Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Patay ang usa ka maestro sa Balabagan, Lanao del Sur. Human matod pa, gipusil sa ulo sa usa ka estudyante. Hinungdan sa pagpamusil, gihatagan matod pa sa maestro og bagsak nga grado ang namusil kaniya nga estudyante. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Patay na dihang naabtan sa mga personahe sa Balabagan PNP. Kining usa ka maestro sa Balabagan Trade School sa Lanao del Sur. Human, gipusil sa iyang estudyante niadtong Lunes sa milabay nga semana. Sa inisyal nga investigasyon sa Balabagan PNP, nga pasado alas 8 sa buntag, nahitabo ang krimen samtang pasulod na unta sa maong eskwelahan ang biktima. Giatangan kini sa usa ka grade 11 student ug gipusil punting sa ulo, hinungdan sa iyang kamatayon. Migula nga ang motibo sa krimen ang pagpangbagsak matod pa sa maestro sa maong estudyante. Mag-enroll sana siya ng grade 12 nang malaman niya na mayroon siyang mga bagsak sa mga subjects niya kaya hindi siya naka-enroll. So nagkaroon sila ng usapan, siguro hindi sila nagkaintindihan nung teacher niya, yung ang biktima. Kaya inabangan siya nung papasok siya sa school. Nagtago matod pa ang suspek sa iyang mga kabanay sa Marugong, Lanao del Sur human ang insidente. Apan misurrender ang gilayon kini sa kapulisan sa tabang sa iyang igsuon nga pulis. Nakakustodiya na matod pa ang maong suspek og gipasakaan na og kasong murder. Nasa Balabagan LTS Custodial Facility while waiting for issuance of commitment order from the court kasi na-file na yung kasong murder against the suspect. Sa karon, aduna na mga personahe sa kapulisan nga nakadestino sa mga eskwelahan sa munisipyo sa Balabagan, Lanao del Sur aron masiguro ang seguridad sa mga estudyante ingon man sa mga magtutudlo. Pipila ka mga netizen ang nagpaabot sa ilang kabalaka sa maong insidente. Gani sa usa ka social media post, gikabutyag pa nga mukabat kuno sa 38 ka mga contractual teachers gikan sa Balabagan Trade School ang nagresign human sa maong insidente. Gipaningkamutan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang komento sa pamunuan sa Balabagan Trade School kalabot sa maong insidente. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.